Okay, may mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ana napunta mga higala dili atong tulumanon sa kahanginan. C.O.N.A. Catechesis on the air. Og ako lang gihapon kini inyong ubus nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Aboy na mga higala do Biyernes na gyud. Biyernes na gyud, Disyembre na gyud mga higala. Wa na gyud, Pasko na. Praise the Lord. Hallelujah. Mao na gini mga higala daw nga pangando na gyud nato kada tuig nga moabot turubason mga higala ug walay bagyo na. Kinigawas naman si Berbina, no? Na para by Y na pag-Z, no? Basin ba na pa si Kuan, si kanang unsa may si Kuan, si katusaon na Yolanda man to, no? Yolanda man to, basig na po Yuping na po Yuping na po mga higala, no? So muna, no? Pangayo ra kita sa Ginoo mga higala nga unta, no? Wala nagibagyo ni ining bulan ng Disyembre kay nakasulay beta sa una mga higala katong bagyong Odette, no? Disyembre man to, Disyembre 16, pasti lang luuya kayo. Gamisa ko ito mahigala pagka 17 na kay gamisa mangyud ko kitaghan mga intentions. Ako ang nagmisa ko mahigala tulo o duha na lang may kabuok ang akong sakristan o dihay katong dito na namakwit sa kumbinto asa simbahan maoy nagsimba. Pero supposed to be December 17. Daghan biya unta na kayang manimba niya, daghan kayang may sulay nga musimba pero ang mga dalan dili maagian kaya nga tumba ang mga kawayan, lubi, mangga, daghan pang uban, no? So muna nga mangayo ra kita mga higala nga niining bulana wa nagibagyo, no? Bason po lamang in town mga higala kay matud pas pag-asa wala na bagyo pa, wala pa. Bason po lamang Ginoo, no? Uban sa pangabasa ang mahal nga patron Senior San Isidro ug ni Mama Mary. Nara, no, atong timbayaon dahil mga higala og may mudto ang atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Ramaata, ang ato ang mga nagkatawhan nga nagngangalagad usab sa DYWC, ang atong mga technician, no? Si Brother Elmer, no? Brother Elmer, kano sa nagitay ni makahigop og sabaw do, no? O ginga man usab uban pa wala na. O si Brother Edquan, si Brother Sunny Boy, no? Original pa man ni si Brother Sunny Boy Infante. Dayong napay usawan ako kailain ng usama higala. No, unya, of course, ang ako nga partner din ha, no? Partner in crime. Partner in Christ na ako si Sister Preachy Ombat, no? Walay paglubad nga Preachy. Yan, no? Of course, ang ato ang manager, no? Ang ato ang maabti ko usab nga manager ng taga-Sulangon San Jose ba? San Juan, no? Taga-Sulangon man siguro ni si Father Maata, no? Nala, no? May muto na kanatong tanan mga higala arita sa ato ang CBCP News, balitang simbahan ni ining kamudtuhon. Parokya sa Diocese of sa Cathedral Parish sa Diocese of Davao, Biliran, nagampo alang sa mga persecuted Christians. Dihimo nila kini dito nakalabayng semana sa ilang ginatawag og Red Wednesday, no? Niadtong nakalabay nga semana gipanguluhan kini sa ilang rector ug moderator sa katedral nga mao si Reverend Father Christian Serbu Condi. Matud pa mga higala panawagan nila karon nga unta mahilayo na sa dugang kakuyaw ang mga persecuted Christians all around the world. Balita mga higala gikan sa Vatican, Pope Leo nakighimamat sa mga membro sa kining sa ngalan ni sila mga pangulo, no? Kani mga membro sa kining Superior General kini Union of Superior Union of Superior Generals, the Superior General tibuok nasod nga aron hisgutan ang matud pa new technology, no? Matud pa giawhag ni Pope Leo ang mga superior sa nagkalain-lain nga mga kongregasyon nga ilag yung pahimudsan ang dako kay ikatampo nga kaayuhan sa bag-ong teknolohiya alang sa pangatod pa ebanghelisasyon. Mao kadto mga higala mga balitang simbahanon ni ining kamuntuhon ug
arinata mga higala sa atuang Saint of the Day. Aboy no, December 1, ang atong Saint of the Day karon mao si San Eligio. No? Abi no, kini si San Eligio mahigala na tao, kini siya ni adtong tuig 590. Usa kini siya kabatid nga metal smith, no? Maayong laki nga mag-smith sa mga metal, no? Mas may kana bitang maghulma-hulma ni ining mga metal mahigala, no? Tiglilok ba ug mga butang ginamit ang puthaw, no? Tiglilok ug mga butang ginamit ang puthaw mo na metal smith. Sama pananglit sa adorno nga hinimo sa puthaw, no, mga bronze, mga bulawan o uban pang klase sa metal. Tungod ini nahimo siyang opisyal nga metal smith sa hari sa Pransya, ug nahimo siya, nadato siya, no? Ang iyang katigayunan gigamit kaniya sa pagtabang sa mga kabus, mga tigulang ug mga masakiton. Nakapatukod usab siya og ubay-ubay nga mga monasteryo ug mga simbahan. Unya nahimo siyang patron sa mga metal workers. So karong adlaw mahigala atong gihinumduman ang usa ka mayng laki nga tiglilok ug mga butang ginamit ang puthaw, gitawag sa in English og metal smith nga mao si San Eligio or Saint Eligios. Mao kadto mahigala mga balitang simbahano ni ining kamudtuhon. Abi no harita mahigala sa atuang Katikisim na ta. Saint of the Day nato naman to. Aray na ta sa Katikisim, no? Ang ato ang title karon sa atong Katikisim subay gihapon sa Roman Catholicism, The Sacrament of the Anointing of the Sick. Matud pa sa CCC or Catechism of the Catholic Church 1311, this sacred anointing of the sick, no, was instituted by Christ our Lord as a true and proper sacrament of the New Testament. It is alluded to indeed, it is alluded to by Mark, no, Saint Mark, and recommended to the faithful by Saint James the Apostle. Gi-recommend yun ni Santiago Apostol mga higala. Matud pa sa iyahang sulat, Kapitulo 5, versikulo 14 sa 15, kung adunay magmasakiton kaninyo, ipatawag ang mga pangulo sa simbahan aron magampo alang kaniya, ug sa ngalan sa Ginoo magdihog kaniyang lana. Ang maong pagampo nga inubanan sa pagtuo makaayo sa masakiton. Ang Ginoo magpahiuli kaniya sa maayong panglawas ug mapasaylo sa iyang mga sala. Do sa to pa doble day ang igo ni ining mga higala ining anointing of the sick nato, no? Mopahiuli, no, sa atong mga lawas ug mopasaylo sa atong mga sala, no? Sa to pa there are 5 effects of the anointing of the sick. Number 1 is unite us to Christ's passion. No, sa to pa mahiusa kita sa mga kasakit ni Kristo. Strengthen us to endure suffering. Magligon po kini kanato mga higala aron maatubang nato ang mga kaslisdanan. Forgive our sins, mapasaylo ang ato mga sala. O niya restores our health. Uy, maayo po ang atong lawas. And number last is prepare us to eternal life. So nindot na kayo gud magpahilog mahigala, no? Ang problema lang lagi kay ang uban dili mahilugan kay dili man po magpahilog kay ang mga anak utro man pong wala po masayod kung unsa ka importante ang hilog, no? Unsa ganito, unite us to Christ's passion, strengthen us to endure suffering, forgive our sins, restores our health, and prepare us to eternal life. So, anointing of the sick, a symbol of the Holy Spirit coming upon us to heal, empower, and bless. First step of the anointing of the sick, the prayer of the faith by which the community asks for kining greater health for the sick. And then, the laying of the hands, anointing of oil. No? Sa ito pa, usadan mga makatabang kita sa ato ang mga igsuon, mao ang laying of the hands. And of course, the third is ang pagpakumpisal sa pari o pag-anoint sa lana, no? Forehead and the hands, signifying
kining healing, strengthening, and the presence of God. Ayan, no? Sumuna nga katugyod nga ato yung paningkamutan mga higala no nga mahilugan gining atong mga masakiton labi na katong mga walay simba. Katubang mga walay simba mga higala sus Ginoo ko. Ato yung doon na bitaw daghang kay mga higala nga ambot. Kadi sa Pilipinas mga higala no mahigutis-gutan malamang ginato ni. Ang pagtuo sa uban kini bitawng katolikong pagtuo ba nagtuo sa uban kutob ra gid ni sa simba kutob ra gid ni sa matod pa mga rituals no mga rituals dili ba ya mahigala no kay kini lang daan no ritual maghapon ning anointing of the sick pero do na ba ya gitawag natong physical and spiritual healing no matod pa makaayo sa lawas ug makaayo pod sa atong kalag so ato pa tanan mga higala no nga mga kini gitawag nato og sacraments nga gihatag sa simbahan nga gitukod ni Kristo both physical and spiritual growth gina siya tanan bunyag kumpirma kining kalawat no kasal orden sa pagkapari no dayong gitawag nato og anointing of the sick no dako kay ning ikatabang kanato kay usahay manggod kini bitaw nga atuang kini bang ato bitaw nga mga kaigsuonan murag of course, klase-klase mga makapa-attract na ito. Doon na uban nga, dili kay sila ma-attract o kuan. Kana abang gitawag na itong mga rituals. Kapuyan sila, no? Kapoy para na nila. Ang ilahang gusto kana yung community spirit, community life ba. Muna nga, ang uban, mamalhin sa laing relihiyon. Kaya pag-adto nila dito, no, i-welcome dayang yun sila, no? Pero wala sila sacrament. Ato sacrament na man na mapaagi man na sa rituals ya kadunay uban kapuyan man ana muna nga adto sila mo direkta sa laing relihiyon muna nga sa atong simbahan karong Katoliko ato nga gihimong doble no dun nga ato ang mga rituals no kana bitaw ang ato ang mga pag-ampo at the same time do na pud tay community building no muna no kanang BEC usagid na no manang gitawag na itong community building doon na liturgical, doon na po yung developmental. Developmental muna na ang gitawag na ito community building. Kanabitaw sa BEC na ito mga higala, dili ra igo nga magtapok-tapok ta kay mag-prayer meeting, dili magtapok-tapok ta aron hisgutan ang kinabuhi. No, let's talk about life. Let's talk about our community upliftment. No muna nga kami mga kaparian sa Katolikong simbahan giawhag gyud mi no nya katawanan pag kayo kay dunay uban nga mga pari nga gisulog-sulog na katon nag-retreat mi bitaw sulog-sulog na kay doon na mga pari nga wala pag gid katukod bisag usa na lamang katulda bisag usa na lamang katulda mo na nga mo suggest ko no nga naamon jay mga kapilya nato kay mo may akong gihimo manghigala nga kana bitang ang akong mga tulda or kanang silda ba no kana bitang grupo-grupo ba community first is ang katugyong anaa sa kapilya no kana bing gitawag natong community kana bitang chapel leaders mo ginay target nako primero gani ang una nga target nako sa parokya nga ang una gyud nga community mao ang Parish Pastoral Council gipaningkamutan gyud nako nga ako ug ang Parish Pastoral Council doon na gyud may weekly nga kanang gitawag natong community kanang gitawag natong prayer meeting kay mo man gina dayong mismo kami as a community magtabanganay gyud mi magtabanganay mi ang ato ang kining gitawag natong PPC president PPC vice president secretary no kanang community gyud pod mi ka o kami naghisgot-hisgot mi community unya ako dai mismo wala pod dai ko community di mahimagali kami mga pare sa kuano vicariate nahisgutan na mo nga and every time nga makita-kita we will also act as a community no community yun kami mismo magtapok-tapok yun mi kanang among vicarial meeting mag-rosaryo may usahay siguro panon may kasorosaryo pero mag-prayer meeting yun mi then paghuman let's talk about life dayon ana no klaro sumuna no kay mulugin ako nabantayan nga ang mga uban nato nga mga kaigsuonan kung kabahin og rituals murag kapuyan no di uban nga dili gyud doon gyud uban pod nga
community life di pud gihapon gid sila. Ang ilang gusto ra gyud nga kana bitang wala ra gyud sila wala ra bad sila by connection sa simbahan in terms of rituals, sacraments, and activities. Gusto ra gyud nila nga Katoliko ra gyud ko pero ay ra mo pa simbahan. Namay daghang ini ana no Katoliko man gyud ko. Pero ay ra ko pa simbahan. Musimba ra ko og magpakasalo niya ako nya kanang siguro mamatay na ta dadaran ko ninyo og simbahan pero ingon nga inyo kung paapilon og mga kalihukan sama pananglit sa misa, mga prayer meeting, ayaw ra kay kapoy kay na no. Dadunay daghang ingon ana mahigala pero dili nato na sila mapugos kay ila man pud na wala man tay mahimo ana kay we always respect the decision of others ana no. So pero patod palagi kutob mahimo kita isip mga Katoliko mas may gani no kitang tanan doon na kita community kana bang as a Catholic we should be a member of a community muna ako ang gihangyo gyud no nga kutos mahimo na kita community kalain basad kay nga ang community pagod nga atong gihing kana matud pa ang ato ang giiming-imingan katug yung community diha mismo sa inyong kasilinganan no kay karon baya mahigalaw do naman ay mga silingan na gyud pero naa baya gyud uban nga wala labi na gayud kung dato do na baya uban ng mga dato nga dili gyud usab ganahan nga makighugoy-hugoy siyang mga silingan no silingan man no pero ingon nga makighugoy-hugoy siya mag-prayer meeting ana nga mga pobre pod mo rin naka-accept na ana nakaingon na po ang mga pobre nga sige dato man guna sila dili ata ana na nila mamugos kay dato man no ana no ya do na po ang mga dato dili man noon isulti nga miingon po sila nga dili ra ko ana nila kay mga pobre man na dili noon kay murag makaululaw man siya na Kristiyanos kanya muna imong sultihan mura pong dili maayo labi na makadungog imong silingan mura pong makatandog po in town sa ilahang garbo nga di ra ko ninyo kay mga pobre mo ang kabulo kag unsa isultihan ang dato amingon daga asang dira di mangguko ka lugar kay busy mangguko ana no pero what is na behind is di ko ganahanin yung mag-ipon kay mga pobre man mo no ana no pero dili ka na isulti kay murag ngilad ikaw mismo gilaran ka ng mga pulungan no ikaw mismo nga dato mura ba o dili maayong paminaw nang ina may pa ang pobre mo ingon nga ay dili rami ana nila kay mga dato maguna sila kay murag nagpapaobsanon ang dating ba pero mingon ka nga dili ko ana nila kay mga pobre maguna sila di ko ganahang mo ipon og pobre dili gana nimo isulti gawas I don't know kung naabay tao mo sulti ana pero deep inside naa din ang mga kuna-kuna which is that good no kay kana bitang ang atong Ginoo he identified himself with the poor baya no wala ang iyang mga miyembro sa iyang grupo wala baya nya kuan gina siya doon na siya special treatment sa mga pobre so na no so muna nga kining ako aagera sa dig pangawhagan no nga mukuan kita magkuan kita kanang gitawag og magpamembro kita og usa ka community balik-balikan na to mahigala no anointing of the sick kining anointing of the sick mga higala main parts of the anointing of the sick is the prayer of faith, the laying of hands, and anointing of oil. Ang makahimo ana mismo nga pare, no, obispo badagan pero ang mga kining gitawag nato og sa ngalani kini bang mga diko dili pwede ana, lay minister dili pod pwede ana kay pare ra gyud maoy adunay katungod ana, no, klaro no. So muna nga kutob sa mahimo maningkamot ra gyud ta nga bisan sa kapobrehon do na gitay community kay kun wala tay community wala man gud tay venue para ikapakita nato ang atong pagkamangihatagon. For example, no, daghang kag bugas sa inyo, alang-alang imong tagaan nimo imong mga silinga, imong mga kailan nga puros mga dato nga tagaan imong bugas. So, wala man kinahanglanan niya. No, ang nanginahanglan na dato imong tagaan og bugas ay dili ra kay na malipay. Pero pobre imong tagaan og bugas, sangko sa langit ng kalipay ana. No, klaro ha? So, anointing of the sick ang atong topic, pero nitira ta og gamay kabahin sa BEC. Okay?
Dinhi na lang una kita kutob. Ako ra gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akap. Okay, salamat ug maayong mudto Pilipinas.